Hindi kayo. Gusto niya. Agad, bitaw-bati. Nagbangas. Ilan na ito? Nagluto. Bakit sila nadakar? Rila naman po sila mag-iyon na. Bye! Zakay, natas ko ni Zakay. Kanang naay pagkanas ng bag, nagbaon day si Zag isang paniugto. So, salamat ay po sa mga tao nga tabang ni Mayor. Hi guys, good morning guys. Karon di ay durong mig tagbilaran kay pizza 18 di dito sa among rin sa among kutsi. So apad sa kuan guys sa mga marites. Apad din taon na mahaman ang among sakdanan dayron man pa na. Kaya napay 2 ka tuig nagbitay tungod sa pandemya. So karon pero na dito man gali siya gahapon na azo kong kwartang mariyo para ibayan. Padong na may kapilaran guys ato na miss kanang paano yung narabay pulis? Dapat sa miligsi. Sa miligsi sir, maluoy mo na ka sir. Harapan, di kaya ba may mga bayaran? So guys, ang i-share ni Ninjo ang kuan sa mga taga Valencia nga to sila yung nasod kasi ganahan mong tanaw dari sa inyong munisipyo. Mga ni guys sa munisipyo at bang dari sa kuan Valencia. Guys, yan ang tagbilaran lang sa Bati. Gutom na ka day? Gutom na ba ka? So guys, gikan na mila to sa ibayaran sa kuan man na bayad. So parang dito may sa ICM. Kaya to may manud to. Kaya sa kabadi dari pasan ko na sa pagkan sa ICM. So padong nami sa ICM guys, gikan na to sa mong ibayaran sa financing sa among coaching. So padong nami mga ICM. Sa Lambon. Nga kanang buchi o sa po. Ano sa nang nasa ubos? Da guys, im ganan sa steam rice. Kaya dili sa makag nilugaw pero steam gali sa insik kung kaaso na sa mga sa favorite. Coke regular, Coke zero or Coke lang po. Ikaw. regular. Da guys, ang gitsatan si Janmark o si Mayor, ang gingnan nga rin taman dito dati kayo. Daghanan po niya mag-order dyan, yung po niya mahurot. Ako pwede ko kadsutik kaagsudan. So, ang ipangchatan guys, tanan nato maabot ba ning duharon kay si Mayor mga alas 12:30 isang off sa isang klase. Diyan man ni mag-order na order pa mi og kanang sayang na lumi wa pa ihatid. So chatan tong duharon og maabot pa to rin ja. Kanang muna na mi kaan guys kay aran na kuno katasang MM. So mag-order naman sila ko tron ja inagabot og na pa sila ganahan basta kami. Nay na kaon kay aram ko ta sa kas do sino ko sa diyan dagang lumi. Maray mang order guys din pa nila mamahod. So madyo naman tadi malupag ning duharon kay aron makapaniuto ko dari dengan namo. Hi guys, Saras Merdia, hantan ni Frank kay naman lagi sa gipadapon na mo dari pahato dari sa Tagbilaran. Naloy ko mag-prank guys kay da kurma oh. Loy po si Ja. Kung naman eh. Lagi mo yung ano, maglahi no? Wala kang uniform sa school. Gani kita ano uniform sa school? Late na. Plain lagi. Salamat em. Plain ka. Plain kita mo yun. Ano ta ka tulong tigil. Plain bitaw. Bayso. Unsa guys, diyan ako na po anak ni John Mark. Lumi rin mo? Order na sa isang Walay rice?
Doon pili mga bata ah. Kasi na, sa'yo mag-order te. Ano? Manamig ka rin. Nga na ako. Lumi rin mo? Ano ba? Ayaw. Walay rice? Hindi na yung rice pa. Okay. Yeah. Ako nila na dakar. Rela naman po sila mag-iyon na. Ano kayo? Gastorya. Gawin mo tayo. Nagbago. Ilan na yun? Nagluto. Ina. Luto mo yung dahil Na-shock sila yun guys. Nakita na si Mayor nagbawon kay kami pagbawon o siya na nasi. Wala nga na katawa siya kay nagbawon si Mayor luto. Alam mo yung lumi no? Ano siya? Gan. Tara, dahat bira-bira. Tara nak. Hi guys, so thank you po noon. Bye! Sang uniform kayo ba? Sino po mo? Hala no? Pinang na po sila yung gagot at ang kaadro. Sus ginuo ko. Gagat kayo mo. 1,000. Uban ka na? So guys, nalipay ko kay nakabanding pag minsan dia. Silang tulos kami tulungin him. So karon mo dong mi dito sa suit size him guys. Nagpalit ko mi og tahong. Dala mis tahongan dia. Kaya man ni siyang pangandoy guys, ganahan dyan ni si Zao og kuhaan ka nang nakinasin. Namili ko gagmay guys, kay ilang tahong dari aron ka magke, di ko ganahag magke kay murag ka nang nay. Mas kanang malinamnam pa ning gagmay nga tahong kontra sa dagke. So namili ko gagmay pero arag sang dagke ani ilang tahong dinhi bawo dis anigi kaning tahong dinhi SCM. Unja guys, nakalabay man jud mi dari sa kuan sa palengke di man diri sa dao. So grabe yung daghan ka na maling sabutan nun ug mga panakot. So niagi pa mi guys. Na ilang kamatis nga tag 40 kilo ra. Sa ang sayuti tag 12 kilo ra guys. Ang kadaghang bratong utan nun dari sa dao. So pinaray oras danam series padung na muli guys. Sakto na inagabot. Tingluto ko kani hapon. Hi guys, masong hapon, nakaulin dami kas tagbilaran. Jadi semalo dia nagluto si Zao kuan guys, kanang nagchicharon. Ipait may chicharon sa tagbilaran, magipaluto. So anis ang i-video kay bonata ang kanang naay na maingan nga sa kuno isang buhat dari sa kuan sa Valencia. So sa tinad naman guys, dako rin na magtabang kay mo ni among cook, tagaluto ni among pagkaan sa layo. Lamian pa di sa maluto. Ano ning i-video kay na magayiwa na kahibaw ug unsa isang papel dari sa Valencia. Mo ni guys, tagaluto isin sinamo. Ja guys, dan nakamong pinilit sa tagbilaran nga tahong dia. Ako'y magluto dani ron guys, rekos gawas magluto kay ganahan ko ron magtanaw-tanaw sa dagat while nagluto ko sa ang tahong kay grabing katinaw kazuag dagat. Mo ni hanan nang ginluan daw ana ni na pang kuan ning morag mga bato-bato kay maapelit sa baw bitaw. Dia nakang panakot. To ana ni ja nagdilaab na kang kaso ano ning gisahan ron. Isa-gisa na ko og kuan ako. Ahos, nunta. Ako ah. Hello, isda ara. Naning lazo na noon, usak sabaday. Nawa na. Wala grabe isda oh. Para ni kastan. Sugi. Kan na lagi nila day. Pwede na lang luturan ha. Ito ni sa tuwan. Ay, hindi sila uy. Para nawa ka itong arang dakang isla taas. Buktok bata. Ay, taas yung isda. Oh, dakto dari. Doha. Nangyat to pa doon. Pamanalig ko kan guys, gisa sa ahang tahong. So dako sagda ng lingkod-lingkod tanaw ko lari og kuan para na mga isda. Dari ko skilid sa among kuan na among lutuan dari gas tanawa na skilid hagdanan sa arang ka kuan makalingaw ka adto guys kay
ang kalitin og dagat unsa ang kadaghan kasog isda nga makit-an nimo dari galangoy-langoy nga makawag stress. Diya guys, amo katingada ning bato na kay siwol na sa natipak mao na nay bato dihan sa panahon guys nga habagat na kaning lugaran na kaning lugar danhi guys bunbun dyan na siya. Nakita mo sis daw arang nilang pangaon sa kuan sa pan nga gitsang ime mo ang naghana di ba makawag stress guys ari ra kasagdan maglingkod. Kita nakagdaghang mga isa pwede po kada nagmamasol ug kamao kag pamasol. Hi guys, mazong hapon. Kuan kanang nay moto nakahuman na mig luto. Na mig luto ja. Moto kanang nay favorite lagi inday itong kanang nay kinasen. Anja. Wala na kuan guys, wala na video kanang nay pagpangaan mo na hapon na day mig sadyo. Nga na day mig sadyo. Sa pining pahuway. Ja. Nara ko'y gamay ninyong istorya kay nalagi pa yung mga nangutana unsa kunoy kananay. Kung lagi ko nung pangmalo dari trabaho mo tunga sang gibidyohan guys kung sukod karon og kananay na siyang pangbuhaton kinahanglan dili sa bidyohan kay nalagi may nangutana og unsa kunoy ijanggi ka tabang dari sa Valencia kasug tabang na musmalo ang asawa sa ang manghod kay may taga-luto, taga-hinlo, taga-kusina. Tinabangay man mi dari guys. Magdungag pagluto, dinaghan na ako. Panagsaga pong tigdungag sa pamahaw. Ang mahod nga laki si Roy. Unay tigdungag na mo dari. O pamahaw sa luto. Kung sagsagsudan si Malo. Sinsa na mo sa ahong kuan guys kay na karang nay. Basta kay daghan tagananaan mo ni Meta po sa tangnaong. Kanang nara ko gamay i-share ninjo na touch kung mayor nalaman sig guys sa kaya na nitabo ganina ba nga mo sang gi invite og paniud to kay nakaibaw sa mi di po dalim ng ijang sitwasyon bitaw guys nga kanang estudyante si Janja gipaskwela nila ijang kaugalingon ja among giingnan nga ri taman nito dari sa kon kay kanang ipas inday gi mingaw kuno po sa kanang pagkaan sa insik. So ang naitabo among giingnan sila Marcos nga dami dari sa Canada nagay kanang dimsum kay bratuhon naman pud na. So naman lagi po koy ay gamay nga kwarta kay tagaan man kong Mario kay nagbayad lagi mi sa mga kotse sa timbi tagaan sa kag pamasahe. So dami na salin gamay so mato among gibani udto dadto sa dimsum. So, tanaw ko ni guys nga nagbaon si Jan nakanahan ako sang kaagi sa una sa high school pa ko. Nga kananay ko nga mas arang-arang na gani na sila karon kay mga social na nanay mga baonan na nanay mga kananay lamian ng mga baon pero nga nagali guys makanahan ako sang kagaling sa una ang magaling baonan sa una sa gani maning kamot mi nga makahuman dyan mi eskwela. Nja. Si Jakay, natas ko ni Jakay kanang nay pagkuan nas ng bag, nagbaon day si isang paniud to. So, salamat po ko sa mga tao nga tabang ni Mayor dito sa kanang nay isang boarding house sa amor parang parintis si kanang edad si Ate Edad na kanang nay maoy nagkuan ni dito sa isang boarding house. So, swerte ng mga kuan guys, mga bata nga maningkamot nga makahuman ja kanang nagprosige silang kaugalingon nga makaman sila eskwela. Mo bitaw nga hangin nagahapong ahang anak pud nga si Janjan hanginan mas maswerte gali kay kontra sa uban nga ang uban maningkamot sila nga kanang nay makahuman ja kanang nay kanang singa ni kanang nay maningkamot nga sila makuha sa ilang mga pangandoy wala nag-agwanta nagantusig si Mayor Day guys ug Sabado dari si Jap pila sa Friday sa gabi dari sa bahay ninsa nga kanang magpa-adapt sa kuno si Zanamo dari kay sa muli Galicia kay mo na taw muli pa Galicia ag gasolina o kanang naay singa na gasolina o kanang naay pagbiyahe kapoy na pud madyo mandari si Zanamo dari sa Valencia mo na si Za o kanang naay usay klase kay ang balin sa Tagbilaran kay dili raman guys so mo na si Za nga dari so mo to nga ata sang i-prank kay nabilin man dari isang kuan ni sa notebook man siguro tay amang gihatod po sa Tagbilaran antang i-prank nga
kuha na muna da, nagtanaw ko ni nga hatang i-prank za guys nga, wala muna da, gizang ipahatid dito sa tagbilaran, na mga izang ipahapit na mo. Nagtanaw ko nga mura sa kahilakan mo, mo to, nasunsang na nga si Mayor, porsigido za nga makamasa pag-eskwila. Wala nga, inko nga, kanang naisurtig mga ginikanan sa mga bata nga gustong kusudod silang makaman sa ilang kaugalingan nga silang kaugalingan nga pagporsigid sila nga makapaeskwela silang kaugalingan. O to, dagan salamat sa mga ningtabang ni Mayor na kay baw ko nga dagan pong kanang nagmahalid sa og ningtabang za. Ang salamat din yung tanan. Natats ko ganina sa isang kuan nga nagbawon si Jan za. Tanaw ni Jan, tagtanaw so ko isang kaugaling nga aran ni Jan katasan. Luoy ko di lalim ni Jan tita guys za. Labi na og to ana ka sila lazo na kasi nung ginikanan. Kay na naman lagi sila sa bilaran. Diya kanang naay mo to nga kanang nainin ko nga naluoy ko sa sitwasyon ni Dja guys nga kanang naay nangkamot sa pares isang ugma. So talagsaan na yan na guys nga anak nga nagprosige sa kaugalingan nga mag-eskwela. Di para nang uban guys nga uban gali na ikagasto kaya silang eskwelahan pero kanang tapuan sila sa eskwela na mga ingana nga mga anak. So natas naman kong Mayor oto ang gisernin so na nagtanaw ko nga nagbawon si Dja. So na kuan ko nga kanang nay porsigido siya nga makaman sa pag-eskwela. Wala nga hangingan ni Mayor kanang nay laban lang nga makaman kay eskwela. So mao to masig matinga mo guys agahong kanang gams kay ning kuan po si Dja kanang nay na malagi ni panahon nga mosapet. So kanang halam mo din mong tuganan sa tinada mo din ug ako bitaw ma-stress ko kanang nakoy kasungutan nakoy kakuanan muhubag gazini ang gams ja basing magmoto ko dentist kay ana pang ipa-cleaning ang ipon ang ipatanaw ug ngano na punis Dja nga ning gara nang po si Dja ron. Pero sa tinada man guys na-stress jud ko sa kanang mga di na po nato say-say rin tanan sa atong kuan atong YouTube. Nako ika-stressan kanang natural na mo din nga natay ka-stressan na sagol-sagol agahong hina. So nakabaw ko nga kaning paghubag ako ra po'y makaadso para pag nanguna kay baw ko nga kanang nay nako ka-stressan lagi mo kuan pud si Dja kanang mo trigger ba. So man ina aning kuan na pud ning bag na pud. So usa po sang gikakuanan pag uli na gali siya di ba nakakita mo sang vlog nga lagi mga kuana lagi mga wat. So gikawat manggaling ang langgam na mo sa family house kuan pa ka ag manok pa ka. So may mga kuan guys kaya siguro karong panahon na nagkalisod na Dja kanang nay mga wat taguban mga wat gasolina og may mga motor ka i-parking das gawas kawaten Dja kana na ay bisagon sa mga utanon mga unsa diha sa kuan manghilabot lagi Dja kanang nay para laman makakwarta unta kanang maingana kanang magkunta sila kanang magbalat buto di manghilabot kay ikaw mga wat ka kanang samtunong kagkalisod sa Ginoo mo na ang giingon nga kuan usa pa sang gikay-stressan kay kanang naay tungod sa kanang pagkawat sa manok nakaamong nahinom ko sa lang tao mo na nga magana ko kanang nay maka-stress lagi amo na yang stress sa pud na Dja oni nga og nakoy nahana din naman ta ko magnahana og kanang nay problema kay aron di lagi manghubag Dja di mo din nato na kanang nay di nato hoy Ginoo ko di man din nato maiwasan ng mga problema ta or ma-stress tas atong kinabuhi kay kanang nay kakambal na sa atong kinabuhi ning atong problema Dja mo ni pila na ni kadis mo ni ganina gipabugnawan na ratos ko ano kanang nay nga na nagpabugnawan na ho halo-halo usa ka halo-halo ang mangitabang ang upat dito sa dimsum ang gipabugnawan Dja medyo kuan kana na ay sakay nani kuan na po si Dja mo lagi ni Dja ang problema di man sang ipon guys kay ang gam sa man si Dja mo kalit ra man sa kakuan kahubag kaning nay unod ba Dja kanay mawara lagi ni malira ginoda ni nawa na ni pila ka months kay ning kanang nay murag pila na ni hapit na ni mo 1 year nga wala mo sakit naulian na Dja
balik na po doon. Wala sana pwede nga nung pinigara ng pwede. Kaya guys, mara to yung vlog. Dahang kasalamat. Kung karang nay mara to yung vlog karon guys. Kanang God bless. Daghang salamat sa karang nagya po nagpabilin sa among YouTube channel. Ug salamat po dugang mga friends sa Facebook. Sa FB ahang Reels. Salamat din tanan sa mga ning follow. Mara to guys. Bye bye. God bless. Bye.